Usa sa mga kining kahibulungan o kanang katingalahan o amazing nga butang sa gitawag nato nga animal kingdom, kining kusog kaayo ang iyahang gitawag nga animal instinct. Animal instinct. Matod pa, the smaller the size of the brain, the keener the instinct, no? Kita nga tao, dili kayo kusog ang ato ang instinct. Pero ay ginagmay, no? Panalitan makagunit ka og kanang panalitan surface o matatag kaldero nga init. O di pag automatic na dayon ng instinct ng ato dayong i-withdraw ang atong kamot. Ay syempre lang maingon patag uy, init. Saman, akong tanggalon akong kamot, dili. Dili. Instinct mo na, no? Meaning automatic, without kanang thinking, without the process of thinking, mo na'y kuwan sa instinct. Sa animal kingdom, sa mga lower forms, mas kusog na. Matud gani pa nga, mas kusog na siya sa mga kanang migratory birds and fish. Kini daw kining isda bitaw nga kanang salmon, no, salmon ato salmon man na dili nang salmon nga tinapa no naa sa lata. Nang salmon, isda gyud isda. Matud pa nga mangitlog na sila diha sa fresh water, ano, sa uphill, sa sapa. Unya hangtod nga mo gikan sa pagpangitlog, so mapusa to mga itlog, daghanag mga isda. Nya, stay na sila diha sa fresh water for about 3 years. Nya, kung siyempre igo na ang ilahang mga kadagkuon, diha na sila mo adto sa dagat. O dito sa dagat, for the next 2 years, dito na sila. Pero, maabot yun ang panahon, after the mating season, so ang uban nato, syempre, kining ready na pod nga mangitlog. Kanya, mubalik yun kuno na sila sa samang, the same nga sapa, the same river, no? Muna nga, gikan sa dagat, musaka yun na sila, uphill sa maong sapa. O bitaw nang makita nato sa mga videos, no, mga salida nga kanang kung season gani sa salmon madakpan nila na diha lang mismo sa sapa mo dagan ng mga salmon sa dagayday sa tubig sa sapa mo tsaka na sila kay dito na pud na sila mangitlog. Ang amazing kayo kana bitawng the same river jud, no, the same river. Mubalik yun sila dito. Ang lain pa daw nga facts about nature, kining mga migratory birds. Kuyaw kayo ang keen daw ang sense nila. Panalitan kung doon na kay gialagaan nga kining langgam, butan nato og kanang pigeon, sige nang pigeon kanang kining kalapati, no? Kung imo kuno ng tistingan nga ibutang nimo og box, ngit-ngit gikan sa imong lugar. Tapos dad-o nimo layo kayo pananglitan 5 kilometers, 10 kilometers. Matingala na lang ka, buyan nimo siya didto, no, sa layong lugar. Mobalik daw gihapon ang maong langgam, no? Instinct yun daw na sa mga mananap nga sama nila nga mubalik yun sa ilang gigikanan. Ingon tag, kinsa may nagtultol nila, ambot lang, no? Nakainomdom ko sa istorya nga dunay magtiayon nga isamukan man sila sa ilang iring. Ingon ang asawa, dad-aragon ng iring, isaag ragon ng iring dito sa kuan, lasang. No? Okay. Di ka nahag iring. So, ang bana ko, no, dala niyang iring, sulod sila sa lasang, so naabta gabi
gabi na. Mo pa'y pag-uli sa bana. Suko kay nga asawa. Naunsa man ka, naabtan man ka gabi no? Unya, nganong naa pa man ang iring? Dala pa man na nimo. Tubag ang bana nga, ay nalang nagkasabi. Kay, kundi ba tungod anang iringan na, di ko katuod sa atong balay. Kuyaw yung kang iring po, no? Ayaw, natamaya ng iring. Pakanagyon ninyo ng iring. Inumdum ko puting daghanan na itong iring diya, nga on me. Mga igsoon, ang atong unang pagbasa karon, ingon og kanang paghulagway sa, ingon nato og, well, gamiton sa nato ang word nga instinct, no? Instinct. Labi na gyud kanang instinct nga mubalik sa iyahang gigikanan. Ang context sa atong unang pagbasa karon, atong hinumduman, nga si Propeta Isaías nanagna usa ka propeta sa panahon nga ang nasod nga Israel, ang katawhan sa Dios, gibihag ngadto sa nasod sa Babylonia. No? Ang kasaysayan, nasayod ta nga ilang gi-conquer ang Jerusalem, ilang gigunob ang templo, gipanguluhan ni King Nebuchadnezzar, og kining mga katawhan sa Dios ilang gidala isip bihag didto sa Babylon. Layo nga syudad. Matud pa nila ang Babylon kaniadto mao ang Iraq karon. Gidala ang nasod nga Israel didto. Og didto pait kaayo ang kahimtang sa katawhan. Dili sila una sa tanan, murag nawala ang ilahang ingon tag identity. Kay lagi, sentro sa ilahang kinabuhi, dili lang kay sa relihiyon, kundi sama usab sa politikal nga kinabuhi, mao ang templo sa Jerusalem. Ug ang ilahang panginabuhi, tanan. Ug kini nawala tungod kay tuwa sila, isip bihag sa nasod sa Babylon. Sa kapait sa kinabuhi, halos kawad-an na sila sa paglaom. Ug karon, ang pulong sa propeta Isaías naghatag kanila og paglaom. Nga moabot gyud ang kailang kaluwasan. So sa paagi nga mga pulong sa Ginoo pinaagi kang propeta Isaías, iya nga gitagaan og kahupayan ang gibati nga kahigwaos sa katawhan nga Israel. Mura og bata bitaw nga iyahang gipuypoy, ang bata nga iyang gimaymayan, bata nga iyahang gipahunong og hilak. Ingon niya, dili ka na mo hilak. Maluoy siya kanimo sa imong paghilak. Inig kadungog niya, tubagon dayon ikaw niya. So niabot ang pulong sa Ginoo pinagi kang propeta Isaías aron nga pagdala o pagpukaw sa paglaom sa katawhan nga Israel. Ug nga sama nga ingon tag instinct, nag-ingon ang propeta sa iyang katawhan. Ingon siya, may tingog nga madungog sa imong mga dalunggan, sa luyo, samtang sa luyo, dunay madungog nga tingog nga mao kini. Mao kini ang dalan, lakaw dinhi. Ayaw tipas sa tuo o sa wala. Nindot kayo nga ang ingutag paghulagway ni propeta Isaías sa pagdala o pagluwas sa katawhan sa Dios balik sa Jerusalem, balik sa nasod nga Israel, ingon og kining instinct, no? Murabag nasilsil sa ilahang dughan og sa ilang alinpatakan nga mismo ang Dios maoy magiya sa iyang katawhan balik sa ilahang nasod. Pinaagi sa tingog, no? Tingog, mao kini ang dalan, lakaw dinhi. Mga igsuon, nindot ta kayo kon sa ato ang kinabuhi, ato ning masinati or makabot, no? Sa ato karon ang tawag nato niini mao ang kanang gitawag nga konsyensya, no? Conscience.
Conscience is the voice of God within. Nga sayod ta nga kung panalitan mubuhata o dautan, kabalo na magyud ta nga daan nga tungod sa maong konsensya ang tingog sa Dios gikan sa atong kinahiladman, kabalo gyud ta nga dili gyud angay nga buhaton. No? Mao kini ang dalan. Lakaw dinhi. We know what path to choose and to walk on. May doon ay mga panahon usab nga ingon tag labi na kung mupili ta dili between good or bad kay dali ra lagi na klaro man na. Pero daghang mga panahon usab nga mamili ta between two goods. Duha ka butang nga angay pilian, pero ang susamang butang parihong nindot, no? Nakaadala og kaayuhan nato. And so, before ta mo decide, then we need to discern. No? Kinahanglan nga ato ang timbangon pag-ayo. And how do we discern? Well, lagi murabag sa mga instinct, then we listen to the voice within. Tingog nga gikan sa luyo nga atong madungog sa atong mga dalunggan nga unta miingon mao kini ang dalan, lakaw dinhi. Pagkanindot unta kung ingon ana, no? Nakaingon ta nga ang mga santos kani nga ato ang mga nakaila mauning mga klasiha sa mga magtotoo nga taas na jud kayo sila og kanang level of sensitivity to this voice. Dili na instinct ang tawag ni ini. Ang tawag ni ini is that taas ang level sa ilahang paghihiusa, sa ilang hunahuna, ug sa kasing-kasing ngadto sa Dios. Mao na nga they can at least discern. Di man ta miingon nga easy for them to do that, o dili man siguro gina sayon, apan makabuot yun nila. Tungod kay usa ang ilang kasing-kasing ug ang ilang hunahuna diha sa Dios. I think mga igsuon mauni ang diwa usab sa panahon sa Adbyento nga diha sa paagi nga kahilom, no, in silence as we prepare ourselves to celebrate Christmas, atong pangayoon og kanang ang grasya nga we grow in that sensitivity to the voice of God, leading us back to the Father, no? Balik sa iyahang sabakan. Ug nindot unta kayo nga ato anang masinati. Atong Panginoon kanang maong grasya diri ning santos nga misa. Amen.